Nah, jadi kita biyaon magbasa ng isab kita sing kitabi kisah kan awon nawas daing kan Irene Hasan. Oh, Assalamualaikum. Ako Ahmad, inin tawso ko naman, learn bahasa so get anything tawso. Yang isab kita biyaon magbasa kita sing kitab hi awon nawas. Kisah kan awon nawas daing kan Irene Hasan. So, kita niyo yung background ko biyaon naman yun. Lupa so, buto mantangis, yan taas, yan si Masjid Tulay. Okay, tagnaan ta. Yan. Okay. Naubos na kita sin kisah ika man awal naman pagluwid sin buhangin di ba sin pagupos sin alon. Naubos na kita sin in manok usog di magpuniklog bali na kita beyaon ha kisah hal sin hiawon nawas miyanaw hataas patong page 9. Yari. Okay. Naanta. Bismillah. Hiawon nawas miyanaw hataas patong. Manjari hambuk waktu miadto na isabi akong nawas na misita pa sultan. Pagdatong niya pa astana, magtuwi siya na maluk pa sultan. Lang sin sultan, na ikaw saya na akong nawas, puno taing gawi-gawi mo yan. Wayron day sa pampun, sa tuod na nagpapanaw-panaw, kalu-kaluon kasambanan di jiki halabayan. Nakikiyapon tawas. Lain sambong ampun, kahapon nakapanaw ako at asim patong. Long hiyabon nawas. Ha ha ha, mat asal asmak to di abon nawas ini. Biadiin in mga kapanaw mo at asim patong. Long sin sultan. Allah ampun, tanto mabuka impatik magputing kay mo, payray iwan habulan puti. Sa kawa, ibunal niya tuod, nakapanaw ako hapatong kahapon, laong hiyabon nawas. Na, marayaw na. Dilan takaw hanggatos pilak, bangkaw kakitaan ko makapanaw taas sin patong, dahin haway mo maripas tala kinsumay na. Sumakawa, bang mo yan di may na, asal papungutan takaw tuod liog. Papungutan? Pungutan takaw tuod liog. Ba't marugal ako pagputingan sintaw pagkahiko. Laong bihay ni sin sultan. Lilla ako ampun, insambag hiyabon nawas. Na maid na minuwi hiyabon nawas. Pag-uwi niya, magtuwi na sa timoy madto palaw kakahuyan na mila dua patong ganta mga tungarupa inhawa. Tungarupa inhawa. Pagubos, ang panasya isab kimawa, dua patong sangahan, siupat niya madto, padua patong mahawa. Ang panyahiw kutan mahukot, na nakainang na siya kaldang, kaldang. Pagbulat mahina at magtuwi na tuod siya, nangaldang harap madto pasta na sin sultan. Pagdatong niya madto, magtuwi na tuod tiyawag ngayon sultan. Laong iabon nawas. O ampun, bari mo ampun. Hundaw-hundaw na akaw, dahing hatandawan. Pagdungog sin sultan, tingog iabon nawas, magtuwi na tuod sa timandaw. Na, uno pa. Yaon niya nakita, iabon nawas, nagpapanaw hataas sin patong. Sa imyanin sultan. Magsiddik na ako sin ingat yabon nawas sini. Ba't makapanaw hati siya hataas sin patong. Inshallah, susunod isa next kisa ta. Topic lang yan. Takay na piyabon nawas. Sa ang tama na susunod. Mahuli, magsukol ha pag-iban. Inshallah, susunod kayo nangantay ni translation. Kaputangan ta subtitle ha baba. Sinang galis niya, sin English, pati sa makatuan, makahati, sin kisa niya ini. Okay? Magsukol ha pag-agad. Mahuli ako Ahmad, inintaw sa panawan. Learn baso, ginaiting to. So, huwag ka makiamuhan sin pag ginamantay ni. Magbasa-basa sa mga kisa, kata-kata, sa mga nakauna, ang kamaasan na to. Iba na sa mga bago pag ipagsulat ng mga um, susulat din ha bahasa to, so bahasa sukat. Inshallah, inot-inot pag-anaran na to, ingat na to, nasupaya, di na to kalpahan. Ikat sin bahasa na to. Magsukol, salam kasi na sa. Ulit, kabtangan ka. Kaldang. Kaldang. Hmm.
Logi. Ya bun nawas ini.